34 ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang gideklarar nga COVID-free na at tungod sa manang puson nga pagpakgang sa virus. Samtang nga labing ubos nga COVID case natala sa Cebu City. Ano ang report? 7 na lang kabagong kaso sa coronavirus o COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Sugbo nga mao'y labing ubos sukad miborot ang COVID case sa syudad. Tungod usab kini sa inuusang paningkamot sa kagamhanan o sa katawhan nga magahawas gikan sa pagkuyanap sa kagaw. Sa data sa Department of Health, aduna nalay 1,389 active cases ang Cebu City, gikan sa 9,390 nga total cases, human makarecover ang 7,379. For today, we have the lowest, no, 7 rakabok ang atong nag-positive. But it's not time for us to be complacent. The more na noon nga, we have to be vigilant. Samtang ipahibaw ni Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IETF, nga 34 ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang nakaringkawa sa COVID o COVID-free. Ang naasoy mga barangay kanhi adunay mga kaso apan na contain na nila ang kagaw. Kini tungod sa mga laka nga gihimo sama sa granular lockdown o ubang proactive measures nga gibatuman sa mga barangay. Nasairan nga 76 sa 80 ka barangay ang infected kaniadto sa virus. But right now, I'm very happy nga out of the 80 barangays, 34 na ang white transmission, sir. And then 80% na sad ang atong recovery rate. Taliwa sa pag-ubos sa kaso sa COVID sa Dakbayan sa Sugbo, nanawagan ang mga opisyal nga dili muluag sa mga lakang pagpakgang sa virus. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.